ang kahulugan sa imong damgo. Sumala ni Oray Angkay. Dreaming of a product label. Ang metaphysics o sa kapagtuon bahin sa kamatuoran ug existence sa tawo ning kalibutan. Ang paghatag o kahulugan sa damgo usa ka sanga sa metaphysics nga sa dugay na nga panahon gisubay sa mga katutubo. Sa iyang pagdamgo, si Joseph nakakita og napulo og usa ka mga bituon sa zodiac nga mihiyukbo kaniya. Ang napulo og duha nga bituon, ang kagutom sa Ehipto gipakita pinaagi sa damgo sa tambok ug daot nga mga baka. Ang pagdamgo og label o tatak sa usa ka produkto nagahulugan nga ikaw motugot sa usa ka kaaway nga makakita sa imong pribado nga mga kalihukan ug ikaw mag-anto sa imong pagkadanghag. Sumala ni Oray Angkay, unsa ang buhaton aron ikaw makalikay sa mga katalagman? Numero 1, likayi ang paghuyot og mga kaaway. Numero 2, likayi ang pagkatabian nga wala sa lugar. Ugma nga damgo. Kung ikaw magdamgo nga ikaw nagsubay og konkreto nga dalan, pwede nga ikaw magpadala sa imong damgo sa cellphone number 0991 226 9127.